guys, kumusta na mo diya? What's up? Sa mga padayong sigtanaw sa akong video nga nasa na, kanahon sa tag mga sharing about experience na to diri sa Japan, about sa Japan. Di ako man ako ron Domingo. Kanahon na ako gari sa park. Kita-kita ako rin video, wala kay tao diri kay medyo baka na ka mawaw di pa kita kuhan kayo ba mauwaw pa kita ba about vlog video ba diri kay ako mga kawan dahil sa kuhan dahil sa upo sa dahil yung tao nag-jogging o kuhan nanaga nakaroon kay kaunahon na alay ko ako na sang magbuhat sa video about sa sana sa atong ma-share ba karon day guys kay nalagay sa share nyo ba diri day kay murag miso na gid ang utom bugnaw naman nya survive da sa summer kid salamat jud guys tanan Ginoo ya karon na sa lahi na sa natin sa gubangon mahuma na ning utom winter na sad grabe na kayo bugnaw na kayo gid atayin sa gamot anin sad gamot grabe lisod mo guys kay naam guys gawas trabaho lisod guys na niya tubig pila man trabaho pero may basa ba ya analagay share niyo ba ang Japan sa mga wala pa kare og sa mga area na upat ka season ang Japan anang winter, autumn, spring o summer. Then karon kay autumn naman. Kung spring day ka, ang mga buwak na nila mo kuha na ang buwak mo kuha na ba? Ang gawas sa mga buwak ba sa mga sakura. Nya ang kanang mga buwak ikakuha na malagas din na siya. Nagagawan mga wada yan ba karon autumn no sa lahi na sa malagas ang mga dahon na sa mga lagas ana sama sa yang gugma nga nangalagas dahil tayo joke grabe tayo kuhaan tayo ba sa ang pinakabis ang maunay paminaw na ko mga pinakabis nga season autumn nindot kayo kan mga view ani ini nakanya magpakuha na nga magpa-picture na sa mga hinod yung view mga dahon-dahon mo na mo light color ba na mo puwa na mo yellow yan nindot yung view sa picture ya mga December so sa danggan ay November December ana bugnaw sa kistanan antos na sa dani pero ato lagi pa ang tahon kay ka-survive mo ka mga niyaging kuhan sali ka matana ma-survive yun ala na gusto i-share yun diri sa Japan sa mga wala pag-ari pa for example sama na mo kami kituluan yung sa mga masinpay na pagsakay sa una kaya inisakay na mo truck kami sa una inisakay na mo truck sakay ng truck ituluan sa gituluan mi sa eskwelahan na mao na sa kuan pero nakalimot mi ba pero abot dire ituluan mi sa masinpay mao ni inigday sakay mo sa ilang truck dump truck mo rin sakyan auto mana yun mga anang streshimas igday ka ihablihan streshimas dayon mo iniglingkod na ninyo mana ni mga Hiroshiko ni nga itashimas nya inigabot na niya nga kuan kay magpasalamat yo mo mana mo dumo arigatou gozaimasu kay sa otsukare des kay ang mga Hapon man ko guys kung dire man ko sila kay kuan nya sila di na para sa tuwa nga pwede ra kam sakay yano sila kay dili kuan nya na silang kultura dire nga hinigday sakay ana juga na mga haysat mga greetings mga kuan dili juga ingo para sa to aya kung sakay jaga sad imong likayan gid ay na buhat nga matog sakyanan
matog kay kana sa trabaho ang gabi mi sa duka na isa paningkamutan yun ako kay nam ko yung mga lain-lain mo kinaya nga po na may uban okay ra na ayaw pa niya kamutang mga tiguang karaan di sila masugot na masuko sila yung nga way batasan yung nga kashi da kashi ka o yung kag baka ingnon ka na sa mo mga hapon mo prangkay yung istorya ba ya ay nga yung kuwante man nga yung sakay mo sakyan na nana strashimas meaning na excuse me ya Yoroshiko ni nga itashimasu mainga nga anang palihog ko ya igaman arigatou gozaimashita man salamat kayo kay di mo na sila gustong himoon nga driver kay lahi rin sila gid di na sila gusto kay Samoa dire among kaisya ug among kiba among company gid kay among company ug among kana stock room dug kanang kuaon man may hatod-hatod ba sakay-sakay ba yang uban na kay magkuha sweldo na mga meeting nga kuaon mi mga sakyanan ba kana sila magyaw-yaw kasi garan na magyaw-yaw na sila mga ano satcho na ritay ano satcho mitay kami mura kon may mga amo kono kay kuha ba nana na sila ma'am lain kaya mga istorya dahan kay istorya ba magpasakay mo daw dahan kay istorya lain kay saan ako kay nabiliban kini mga Pinoy usay lang nabiliban mga Pinoy kay kinaya sa Pinoy ba lahi ra gid usa sila kanang hospitality believe yo kinaya sa Pinoy mga hospitality dire di na makita mga hospitality dire sama na mga mga pariner dire nakaubalas trabaho murag bully na sa akong paminaw nila sa ilang paminaw murag bully ba wala dili kay kakakuan og hospitality dire man naam tuod yan pero gamay yung kasagaran ay lahi ra gid ang kuan sa mga Pinoy makuan juga sa Pinoy building juga sa Pinoy dire di makita hospitality nya kuan sa day sa kuan sa about sa karang mga greetings guys sa inyo expectation dire kung bisa gabi guys karang arigatou gozaimashita ohayo gozaimasu kana ding ohayo gozaimasu dili na pwede ni magamiton sa bunta guys bisan o gabi basta una pa yung pagkita ng tawhana kanang hapuna bisan pag gabi na may ohayo gozaimasu pwede ra na diri kay kasuway ko na gibadlong mga hapon na to giingnan ka pang una pa na makita ba ningkong Oscar sa Mades yan ingan na yung hapon di ko na Oscar sa Mades kay ba una pa ko na pagkita ohayo gozaimasu ko no mao ba ko na mao ba ko ohayo gozaimasu kana ubang mga kuha na mo magkita mi dito sa Ginba mi ohayo gozaimasu sa gabi okay kayo okay ra na siya dili ingon nga expect mi sa una buntag ra gamito na gozaimasu pag scale up gabot dire bisan pag ohayo gozaimasu konnichiwa udto di na pwede yung gamiton dire gabot dire konnichiwa saka hello gina konnichiwa pero may udto konnichiwa bisan pag udto mo ana Oscar sa Mades kinasagaran gamiton no Oscar sa Mades ang meaning ana kay I appreciate your effort mao na di man niya guys kanang mga ari ra mo magaton diri sa Japan kanang mga hindi pang-eskwelahan og sa mga ganahan pa mo ari mo mahanas diri kaya mga basic ra man igabot diri ari diri mga kuan murara na siya kuan gid igabot niyo diri ari ra mo makaton diri ay kuan ba kuan mga sila ha maone nilang kuan dayo maone ni makaana ka ba makapangutana ka ba so kuan day guys about mga greetings diri ora kasagaran diri sa mga hapon dili lang kay ma-apply kay gabot diri gabot mo hayo gozaimasu manguban kay dili na sila mo kuan hayo gozaimasu ang uban dili mi sila hayo gozaimasu dipindi sa uban may stricto kayo
Na iban wala yung madunggan. Mas na lang. Dili na nila dili kay kuan sila. Makaingon ta ba ag murag sauna siguro pero karon murag sigaran kaya ay say mas ang uban di man maningog. Mura na wala la eh. Tudloan ta pagaya abot greeting gamo ra mura na wala eh. Kuan non ba? Mao nang aga mo palabing XP nga about sa kuan gabon niya diri are yung mga ibawa niya ay del wala na greetings nila dili kayo wala ang uban wala na kayo niada pero gamay kanarang mga kuan mga hapon nga way batasan no kasagaran pero dili man tanan kasagaran mga pulay din sila about sa mga mga igig sorry kung minasay minahangala yeah so guys karon kay dili lang ako to batong ato akong ma-share niyo sunod na sad na nga po kayo ma-share pero lisod mo kayo ng pagbuhat ng video ba di sad lalim dugay si kayo nya busy si kayo about sa trabaho kapoy kayo mag-edit di lalim kapoy sige tanan ya ato ani kay para lang pampalipas oras na tay lingaw mag-edit ha magbuhat ang video. So karon diri lang ta ko to bug sa sunod na sad palihog lang ko sa mga wala pa subscribe sa akong channel. Subscribe na mo diha. Ya, comment lang mo unsay angay, unsay nindot bato ang mga video, comment lang mo sa ubos. Ya, share. Ya, basta kamo na bahala diha. Sa mga pa subscribe. Please subscribe my channel Bean Cubs. Bisitahan lang nyo Bean Cubs. So maura to guys. Bye bye.